Guys, mato ta dito. Ato lang baklayon. Doon ni sa stretch tree. Dito. Ato ta sa Milestone Coffee. So, gabaklayon sa Godre. Dala no. Walking lang ta kay aron exercise kay dool ram ni sa among adre sa Claveria. So, bago lang ni sila ga-open mga December 8 daw. Atong tanaw na ilang location. Bago pa na umano. Ano siya guys, adto na kadadto, mo na siyang Lanisi. Pabalik kadadto, mo na siyang Luna. Tara. Dagan mga rider. No? Extra careful lang dadre kay daplin nas dalan. Tara. Time check, it's 2 PM. Dugay ra kumana dia guys nga magbaklay kay dia am good located ang Mary Daniels, mga P Brothers. Mana unta ko dia pasigdagan iro ba. So karon lang nakakuan og time mana. So tara padayon ta. Dia ta mga guys oh. Diadto ta. Aram na to ang dalan ano. Kanyo. Ilan ang gipaluagan kay. Paluag kayo. Tara Milestone Coffee Kitchen. So kung namoy sakyanan, pwede rin ninyo di iyagi. Di oh. Ano sakyanan. Ito. Tada kayo. Tada kayo kay overlooking mga bukid ba. Tara padayon ta. No? Loog na kayo dito. Gipang kuhaan. A-house cabins na di gyapon dito. Todo. Milestone A-house. Tapos do P Brothers. Tungod sa Pikas, Mary Daniels Cafe and Resort. Kana dia. Tara dire maagyo. Dire log na kayo. Dalan. Ato. Dire ka maabi. Ngadto siguro to sila dito. Ako magbaklay ako kay exercise na pud kadala. So pero pag abot na to expected nga abog ya tong tiil. No. Bugong gud. Sige lang, okay ra. Alright. So, bagay to. Anong tanaw kung sa mga ang baligya nila dito guys sa ilang Facebook page lami ra bagay mga pagkaon. Ilan ag yung kikuan kani ba hindi kabalo. Sunflower ba ni? Or dili? Murag dili siya sunflower man. Let me know though guys. Ano ba? Sunflower ba na siya? Or unsa ba na siya? Let me know daw sa comment section. Taro. Nagdungo pa. Ito gagi. Ang masakyan ng dere. Ito. Dulong dito. No, kita man ng puti. Nga naslayo. Mga na siya. Milestone Coffee. Right. Natanaw ta kay basig na dugi-dugi dire. Taksian tagwan part. No. Right, baklay ba ta? Wow, dadagay mga tanong mo.
guys oh. Sa kao na kay ito 4x4 gito lisod yo to gikan ganyan tara padayon tagbaklay init pa kay karon no. Tara guys, siguro ning kahoy sa kamansi oh. Yung ano man to among kahoy sa una gamay pa ko kamansi much better man mo dire guys magmotor lang mo aron kan pero kung gusto mo magbaklay pwede ra dol naman siya sa highway. Oo, nabalay. Oh, kada kay kuan dire mga landscape dire. Dire nga area. Pero da kayo. Balay. Sabot na tao. Nawa. Dire di ang Challenger Mountain Resort to. Ta dire. Milestone Coffee. Oh my god. Oh. Alright, atong tanawon sa sulod karon. Dato yung dalan dito. Wow. Resort. Wow. Dalan din dito. Guys. Adto silang taas. Ito silang taas. Wow, kaanag yung mga i-house dyo. Tapos
bread. Init. Init pa kayo. Strawberry. Naman view. Oh. Ada kayo hangin, diba? Sabi ko lang guys, ngayon ko banana cake, productivity plus community. Please recycle. Na doon ko dito na tuyok sa Malagana dito na agyo. Alright guys, pabalik na ta ito ang tagawas. Igo lang ko ni hapit and nag video kay nakoy adtoan dito sa Lanisi. Baklay lang pug ko, dala na siya exercise ba. Ito, ada gitu guys. Oh. Balik tagmask kay naay ni kalat na pud karon nga walking pneumonia. So magmask ta. Then abog mo pud. No, abog. Dagom na sad. No, sada gig view na. Right. So guys, kung nagbiyahe mo, tagay ninyo time mga makahapit mo dyan sa Milestone Coffee Plus Kitchen. Tapos sila yung mga pagkaon, daghan sila. Pag-check lang sa ilang Facebook page for more details sa ilang prices. Okay, let's go. Tsada yun na diya bagay. Kuhan kayo ba? Straight kayo. So tsada kita nun. Wow. Alright, see ya. Pauga siya guys. Saan niti kung maugat eh? Ako isagnod. Ay, sagnad ha? Oo. Ay, sa isagnad. Salamat eh. Sagnad yung nila guys. Abi na huwag ilang ibaligya. Sagnad red eh. So, ito kayo. Oh, right, backlight agtiwas. Ano bago pa kayo? Kung ganong kaya. Log na yung dalan. Tagas kayo nga mga kahoy. Comment down below daw guys sa mga name aning mga kahoy. Pwede lang yuta okay. Masag pink. Pink. So. Nga ni yuta dire. Taas kay pan. Kahoy. Alright, continue ta. Itong pagbaklay. Tagas mga kay o din yung kuan guys, Route 955 Hingoog, Claveria, Villanueva Road. Huwag na kayo siya.